Sirach 50. Ang Pangulong Pari nga si Simon nga anak ni Onias, mao ang labing dako sa iyang igsuunan o garbo sa iyang katawhan. Siya maoy nag-ayo sa templo o nagbuhat sa sukaranan alang sa hataas nga sinapaw nga paril o sa mga kota sa templo. Ang sulanan sa tubig nga sama kadako sa tangke nga bronse gikalot samtang diha pa siya sa katungdanan. Naglaraw siya sa pagpanalipod sa iyang katawhan gikan sa mga pagsulong busa gilig-on niya ang syudad aron makasukol batok sa naglibot nga atake. Pagka mahimayaon niya sa iyang paggula sa labing balaan nga dapit, sama siya sa kabulgalson nga nagdanag diha sa mga kapanganuran daw bulan nga takdol sama sa adlaw nga nagdanag diha sa templo sa labing halangdon sama sa bangaw nga nagdanag diha sa himaya tadlas sa pagpanganod sama sa mga rosa sa tingbulak sama sa mga liryo diha sa tampi sa usa ka sapa sama sa mga sidro sa Lebanon sa panahon sa ting-init, sama sa nagsiga nga insenso, sama sa usa ka kupa nga hinimo sa sinalsal nga bulawan o gidayan-dayanan sa tanang matang sa alahas, sama sa kahoy nga olibo nga puno sa mga bunga, sama sa kahoy nga sipres nga nagtuybo ngadto sa kapanganuran. Sa pagsulob ni Simon sa iyang harianong mga biste o sa pagsaka niya ngadto sa balang altar, sinuluban sa hingpit nga kaanindot gihimo niya ang usa ka hawan sa templo nga usa ka maymayaon nga talan-awon. Sa pagdunol ngadto kaniya sa mga pari sa mga bahin sa sakripisyo diha sa iyang pagbarog tupad sa altar uban sa iyang mga kaabag nga naglibot kaniya nga sama sa usa ka korona. Sama siya sa usa ka batan-on nga sidro sa Lebanon linibutan sa mga kahoy nga palmera. Mao kini ang mga kaliwat ni Aaron diha sa ilang masanag nga mga bisti nga nagbarog atubangan sa tibuok tigom sa Israel nga nagbit-bit sa mga halad alang sa Ginoo. Sa pagkahuman niya sa pag-alagad diha sa altar o sa nahikay na ang sakripisyo ngadto sa labing halangdon o makagagahom sa tanan. Gikab-ot niya ang usa ka kupa o gibubo ang hibino nga mahumot dito sa tiilan sa altar agig halad ngadto sa labing halangdon ang hari sa tibuok kalibutan. Unya ang mga pari naninggit ug mihuyop sa ilang mga trumpeta nga hinimo sa plata. Naghimo sila og makusog nga tingog aron makadungog ang labing halangdon. Ang tanang mga tawo mihapa aron pagsimba sa ilang Ginoo ang makagagahom sa tanan ang labing halangdon. Unya ang mga mag-aawit misugot pag-awit sa ilang mga pagdayeg og milanog ang matahom nga huni. Ang mga tawo nagpadayon pag-ampo ngadto sa makagagahom nga Ginoo ang labing halangdon hangtod ang pagsimba natapos. Unya si Simon na naugikan sa altar, mipataas sa iyang mga kamot ibabaw sa tibok tigom sa Israel o sa dakong pagtahod, mibungat sa panalangin nga gikan sa Ginoo samtang ang mga tawo mihapa sa ikaduhang higayon diha sa pagsimba aron pagdawat sa panalangin nga gikan sa labing halangdon.
Busa karon daygan ninyo ang Dios sa tibuok kalibutan nga naghimo og kahibulungang mga butang sa tanang dapit nga nagmatuto kanato sukad pa sa pagkahimugso nato og maluluy-ong nagdumala kanato. Hinaut unta nga maghatag siya kanato og kalipay ug kalinaw dinhi sa Israel hangtod sa kahangturan. Hinaut unta nga padayunon niya ang iyang kaluoy kanato ug luwason kita sa panahon sa atong pagpanginahanglan. Adunay duha ka nasod nga akong gidumtan ug adunay ikatulo nga dili gani angay nga hisgutan. Kini mao ang mga taga-Edom, ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Filistia ug ang mga buang-buang nga mga Samarianhon. Ako si Jesus, anak ni Sirach, ug apo ni Eleazar sa Jerusalem, nagbutang sa tanan kong kaalam pinaagi sa pagsulat niining basahona aron paghatag og mga pagtulon-an og kahibalo ngadto sa uban. Hinaut unta nga ang Dios manalangin sa tanan nga magpatalinghog niining mga pagtulon-an. Bisan kinsa ang modawat niini sa kinasingkasing gayud, mahimo nga maalamon. Bisan kinsa nga magkinabuhi niini, makabaton og igong kabaskog alang sa bisan unsang higayon tungod kay maglakaw man siya diha sa kahayag sa Ginoo.